Hi mga kapiling gwapa, so ako i-share sa inyo kung unsaon ako pag-remove sa akong makeup gamit ang usa ka product lang. So una jud pangtangtangon nato atong full eyelashes. Ang product na akong gigamit ana mga kapiling gwapa walay lain ang Eskinol makeup remover. Kay kani mangud nga product mga kapiling gwapa is dali ra jud ug sayon ra kaayo mag-remove sa inyong makeup. Ug dili pud siya kalas nga product kay lagi dali ra kaayo siya maka-remove sa makeup bahala unsa kabaga ang makeup nga inyong gamiton so kaya niya tangtangon. Ug mahilig mo mag-makeup ug gusto mo makatipid so pwede ninyo i-try ang Eskinol makeup remover. Ug kanisad nga time mga kapiling gwapa medyo baga jud ni ang ako ang makeup. Ug labi na jud ni akong gigamit sa ako ang lips kay duha ka patong ang ako ang gilipstick. Kay nagbutang sa day ko ana og lip gloss mga kapiling gwapa. So muunang baga jud na ang ako ang pagka lipstick. Ug diri na sad nyo makita ang akong tinuod na anyo pagkawala na sa makeup. Kung gwapa ko mag-makeup mas bati jud ko og way makeup. Mao din nga product akong gigamit mga kapiling gwapa ang Eskinol aloe vera makeup remover. So